Maguna-una ni mo si Joven. Maguna-una ni mo si Joven. Joven, maguna-una ni mo si Joven. Ya karon. Ibu ng utang ako ha. Bayaran juga mula deh. Sabot ka? Kunahan ko, anak, besh. Sige, sige. Sige, sige, uli sa okay, basta mo ato na to. Kasi man mo kung buduhan ka ito na ako. Buduhan ko mo. Si Manny di Brini ha. Thank you kay besh. Ito na ko ha. Kasi basta mo ito na mabot mas balay. Bye, Adele. Murabi ka nilo og akong dughan na. Pagtambong na ko sa prayer meeting. Ha? Kisa po ka mangkuna? Mas pain ko. Oy, Joven! Ikaw mo po eh. Natulitan ka. Taon na tao ko natulit yung dinoy. Huwag sa tiyaw dino, ha? Gamay pa kang bata. Gaano kang Bambina? Karoon mag-tiyaw dino ka? Ha? Iluwatok mong hinatag. Iluwa iuli! Dahil pa. Kung sa di mo pangan. Hindi, Bambina! Ang naabot sa kapitan! Unsa mukapitan ka diya Bambina. Oh, may noon. Mukapitan ka din eh. Ay, wapay siguro. Ang una-una pa ko. Mudayon ba ko paglangsay pagkakapitan? Oh, ano niya ka? Kasi magani? Yan ko kay nangita ko sa bahay lang ni Kakoy ng uging. Kapoy o puging? O nangita mo kanila? Magkontra mga mo. Di bali ang hangit? Iya, importante akong tuyo. Mo na nangutan ako asay lang bay. Nasa unahan dong. Subaya ng dandi ha. Adto na sangko sa ilaha. Oh, bobo, kini. Oh, bobo. Ako sige, adlong niya. Wala. Hindi kaysa. Wala sa si Mana ako yung gihapon ka na ko ha. Pagtan yung prayer meeting. Ganahan ko to. Kanag. Mama. Namay tao? Uy, kisa man na. Ano? Parang kusingar ba? Sama ka na. Tigalig lang ang nabinuan na ni mo. Dali, dali, dali. Ha? Kisa ka naman napay. Hoy! Kisa ka! Ikaw na binuan ni Adele, ha? Kisa ka! Ato bang! Ate, maday naman. Bago na din formado? Ikaw din edong atoy? Muna may itaw ka katong namatay na. Bagong ihulbot, yaya! Oh, iyong bao! Uy! Muna biya kang libro sa gibis! Ganun, yaman ka, Atoy. Mamisita ko ni model. Huwag nga naman bisita ang magkasukuanak doon, ha? Gusto man niya ako anak, masakit to, nung bisita ko? Dili ng paging. Hindi mo masakit ng pamisitahan. May maglawas. Ang regalo din yung day. Pan? Pan nga OV nga murag kinumot? Manay may regalo sa anak, no? Sure, oy. Saan na pa na? Mula mo kinumot?
Unsa man Atoy? Manguyab ka sa kong anak? Ha? Oo, kanina nga. Muan hiday ka. Ganyan ako galit-galit na ako din. Ganahan ko galit-galit. O di kayo na ikarigalo na ko? Pan nga ubi? Kung tanan ko kung sa yung paborito, iingon sa singaon ko na kagpan. Ha? Kisa man naging mga anak. Mga silingan ninyo. Sa'yo pa itong gisulti sa inyong pangulana. Di man anak kong ganahan. Budbud man. Ha? Budbud? Sige, ako nang lubagon para mahimong budbud. Sige lang. Sunod pamisita lang ko, dadaan rin budbud. Awi, lista lang. Paano naman gusto? Cake, saging, lista lang. Dadaan ko lang tanong. Huwag mo gani kanisulti kung usay tuyo ni mo nako. Unsa day tuyo ni mo nako? Ikaw jud tuy ba? Sige lang mo komedya oy. Huwag mo gani kanisulti kung usay tuyo ni mo nako. Unsa day tuyo ni mo nako? Ngano ni anhi man jud ka? Di na alam kung magpaliko-liko din. Yanhi ko tungod kay... Unsa man toy? Ayaw man kong tutuking ng anak toy. Mahilis man sa pasayang ginaawan. Tutuki akong mata din. Ha? Tutukan ako ang imong mga mata? Asa man anak? Kanang wa? O kanang tuo? Ang duha din. Tutuki ang duha na akong mga mata. Ngano man? Tutok lang. Kung makasabot na ka sa kong tuyo nimo. Sige na. O sige, tutukan ti ka ha. Nakasabot ka na? Ha? Sa unsa man? Ayaw, gud pag pinugo. Wa ka sabot. Dibdib ba? Dibdib. Wa ka sabot sa akong mga pinutukan o akong mga pahiyong. Wajud ko kasabot. Isulti lagi kung unsa para masabtan ako. Naduka naman noon ko nimo. Namisita ko ni matungod kay. Tungod kay. Uy! Ano man to? Mura man day dunay laing tao? Uy! Tuwa na sad! Hoy! Sana! Hoy!
Iwasan pa rin! Joven, di ay ka! Ikaw ang kawatan! Di na, arang galoy yung lako. Huwag may tabo niyo, gusto na ako. Pagdali eh. Bahala. Ako dalihi. Ako lang gibahala. Ayaw, pag una, kaya ako'y manalipod ni mo. Pakamatiyan ka din. Ako na diyo eh. Kawatan! Bay, Joven! Ikay kawatan? Kawatan? Kaya nga nga kawatan? Mas kawatan pag naos ni Kakoy! Yaman lang! Tarungan ang istorya ni mo doon! Naungay kawatan ako! Pagbukaan ko! Baragod. Yung mo ba, may kawaton ako dito sa inyo. Kayo mga kawayan, Hoy, tuntong! Sa kawayan! Sarila! Baka kitaan niyo! Uy! Uy, ni! Mahalo ni! Isas mo ka kailang uway! Uway! Yung uway! Ganun niya magkasamo. Di magkakamangawat. Unsa may magianin samo? Niya ako dun eh. Kaya maningil ko sa mga utang. Utang! Uy, kanahan! Orihis ko pagkakutang! Kakoy, dili utan. Utang. Utang! Utang. Utang! Ano yung utang? Pero kung tanong ka utang man yung mga kuha na kasi alin? Di ba ko nakautang nimo? Nakalimot ka? Kato rin giluwas di kang happy kalubuso sa mga bugoy. Ha? Di ba nagsabot man ta? Nautangan ka na ko ato? Wanang niya ako karon kay maningil ko. Uy! Lalo di ay! Nagsabot na mo nga! Nagsabot mo nga imo siya bayaran! Ha? Nalimot ko oy. Diba? Nagsabot ta oy. Magtanong mo ay! Nagsabot ni bisaan kayo mo bayaran! Ha? Bisaan ay ka ha? Nga mo bayad ka niya! Wala di maoy. O pila may utang kunos kong anak do, ha? Pilay ang utang? 2,000. 2,000! 2,000! Tala ko na na utang nga! Gamay ra gani kay na. Hindi na naon kinabuhi. Kinabuhi ni Adele ang paga na to. Eh kung pa kumabot na to, wala, guguhay na siya. Wala ako siya ginan nga, utangan sila ko. Wala karon ni ako kay maningil ko. Hero good ko. Hero ka ka. Hindi na ka hero, anak mo, babayad ka. Ah, lahi man ko nga hero. Babayad man ko. Di man ko hero nga libre. Ora. Mura bayad na mo. Ako ikabayad di mo oy. Ah, simple. Di ko malakaw. Kung di ka mabayad, maghuwat ko.